Ikumpirma sa Department of Health nga ana sa 16 ka kaso nga polio sa nasod. Kadaghanan ini gikan kuno sa Mindanao. Ani ang report ni Argil Relator. Sukad September 2019, dihang giniklara nga dunay polio outbreak sa nasud. Niabot na sa 16 ang natalang kaso sa polio. Pinakaulahing natala mao ang 2 ug 3 anyos nga pulos mga lalaki sa Maguindanao ug usasab ka 2 anyos sa Sultan Kudarat. Sa report sa DOH, nakasinati matud pa og kalintura, diarrhea, pagpanakit sa muscles, padulong pagkaparalisa ug kaluya sa extremities ang mga batang pasyente. Sumatotal, ana-ana sa 14 ka human cases sa polio ang natala sa tibuok Mindanao, gawas pa sa natalang environmental case sa Davao. So hindi tayo makapag-stop. Ngayon, meron na namang kaso sa Basilan, di ba? Tatawi-tawi. So ngayon, meron na namang tayong nakitang healthy cases in Lambayong. Healthy cases meaning walang symptoms ng acute yung paralysis, wala. Gitakdang karong Enero 20 kutob Pebrero 2 ang round 3 sa sabayang patak kontra polio alang sa mga bata nga nag-edad 0 to 59 months. There is no overdose when it comes to bakuna. Yan ang sabi ng ating mga experts, vaccinologists. There is no overdose. Kutob third round lamang unta ang immunization kontra polio. Apan nakadesisyon ang City Health Office sa Davao nga mulusad pa og dugang duha ka round karong Pebrero 17 ngadto Marso 1 ug Marso 22 hangtod Abril 5. Sa dugang duha ka round, anti-polio type 1 ang ipatak kini gumikan sa natalang kaso sa Basilan Province. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.